Yo, what's up guys? Zib here. Another day, another vlog. Dapat taron guys, no? Finally! Gamit na gid nato ang ato ang tent, camping table, and camping chair. Napunta dire sleeping bag. Tapos kaning trapal is panghanig ni siya sa tent para dili siya magkahugaw or mabuslot. So, of course, finally, magamit na gid nato sila kay magcamping ta dito sa Libuna, Bukidnon. So, ready for jump off na ta, no? Nato ang magagamit nato kutsilyo, flashlight, then stove, foods, and extra shirt. Tapos naharap po ng ato tent, sleeping bag, then chair o table. Water na to gamay. Ngitara ta dito basta ta makapalit og tubig. So let's go. Grabe, naabot na may diri sa fan. Napay sakaon dito. Padulong dito sa taas. Ito. Pila pod padala te? Ay. Ayo. Magbayad ko te? Pila mo ka mo? Doa. Mga motor wala. Na. Dua ka tao. Dua ka tao isa ka motor. Dua ka tao isa ka motor 60 akbayran. Tayong motor na ako nara dito baba te. Nami sa highway? Oo. Sa dalan gid? Ay dili kanang Naipayag? oo. Mag-overnight mo? Oo. Gisa ka. Wala first time ang una ako dire, ang binakog wala na ka-parkingan dire na pa di ba? Diri sa gara, diri gid sila parking basta may ulan. Lagi ba? Pwede mo to may isinaw galang nimo para Oo. muhara motor dito? Naapoy mga uban dito. Naman po matulog daw niya siya. So padulong na mi. Saka na. Dito apata sa tuboy. Let's go camping. Oh, tanawa, san? Oh. Let's go. Wala pa ta magkatunga, grabe. Ako ginhawa abot na dire. Grabe. Grabe ka nice. Grabe ka nice. Tara. Ano po yung nagsunod dito. Mga campers gapon. Ako singot, grabe. Murag 5 kadag ko. Kauban og katawan da. Bugat pud kayo ako dala. Bag na ako mga 30 kilo siguro ni. Ay, view ninyo. Tawara gud ang view ana guys, oh. Sus. Grabe oh. Hulog ka diha igani. Tumbling ka ba? Ligid-ligid. Padulong dito. Mga magsuon mo? Gagaw. Ay, gagaw. Apil mo sa vlog na ako ha. Grabe. Mga kusgan kayo bata ah. Didib. Ha? Ingkod na yan eh. Amo? Okay na eh. Camping responsibly at Cowboys Camp.
Hard liquor is not allowed inside. Yun. Grabe oh, mga pusgan kaayo. Oh. Hi. Welcome to Cowboys Cup. May ngapon. Walang din mo sa payag sir ah. Ah, Natay rest area dito, makalingkod mo. thank you. Ginawa mo kuan. Dito na po dang kuan. Ah, Hi, regarding sa basura, no? Narito sa ang date, guys, ilin tayong kasakit, dala ng basura o balik. Regarding sa atong lights off, ato ang curfew dili sa Cowboys Camp, mga ma'am and sir, is 11 p.m. So, pwede na kadilin mo mga tulog as long as dili mo makadisturbo sa ato ang mga silingan ng campers. Pwede bawal ang ilimnon nga makahubog sa Cowboys Camp. ma'am, okay ra ang kuan, drone. Okay, Okay ra. Asa magbayad? Katong kanig sa Okay, so note na nito environmental fee, so 58 lang sa data, ma'am and sir. Ma'am, asa mi pwede makapisto, ma'am, bisag asa lang, ma'am. Sag-asa lang, sir. Duha mi. Oo, so 100 lang, sir. Thank you, sir. Kadung mo sa briefing, sir, no? So, mga lang to siya, sir. Mili na mo ka, Tapos sir. kanang ubos na bawal na. Pwede ra tanan, pwede sir. ra? Ang kanilang na Cowboys kami picturanan mong ganun. Ay, okay. Thank you. Oo. Kabuto kita sa camping area nato, no. So first siguro nato buhaton is to set up ang ato tent kay para higit na lang dayon ta magkuan pahulay-pahulay or unsa man galing ato buhaton. Let's go. Okay yan. So mano yung trapal nato gikat. Hanigan sa nato ang tent kay para siya madaot. Duol ra siya. Mubaktas gid siya. Makabaktas gid ka. Ug mga pila ka 1 kilometer man siguro to. Pero sulit siya pag saka nimo diri. Gwapo kayong view. Grabe pud ka nice. Biskan magpahulay kay sa bado. Nagkapoy-kapoy gyud. Set up na to ato alamisa kay ito ang mga essentials lights sulod sa nato ni sulod na to gamit kay para linis is next to godliness. Ay
nanghulam na lang ta dito sa kuan, sa admin o kuan stove kay huli klaro nga stove oh. Naman ninyo guys ang palibot. Grabe ka nice. Ay, ilaw na gining atong rice. Lights. Okay. So, paabot na lang ta maluto sa ato rice ato suga oh. Ang uban bago pa kaabot na ay nahutdan na og tent. Oh. Hapon na. Napon dito sa taas. Nadya silingan nato sa kilid. May gani ulay hangin. Klaro kayo itong kuan, sakyanan. Baba. Grabe ka fresh air ka ay diri. Sobra. Lah. Sunod magluto tog sudan. Ato sudan is hotdog tapos na ay chicken bites. So magprito tata sa atong sudan nga dog and chicken. O well. Aray. So guys, mga una ta. Before that, nagampo sa ta. Mahana mo Diyos, salamat sa grasya nga takanamo. Nihat unta mahan panalangin mo kini makadung kusog sa among lawas gamiton sa adlaw na buluton labos tanan Ginoo sa padayon namong mga pagalagat kanimo. Dawaton namo kining tanan pinagi sa Kristo namong lawas. Amen. Tara. So bago ra ta na human og kaon no. Mo ni atong view karon gabi una. Masih palabay mo. So naana ta karon diri sa tent nato no kay mahulay na ta. Ugma na pod. Let's go. Good morning. It's 5:17 in the morning. Guys, ang gawas ta. Grabe ka fags diri. Ay, dili dai kayo. Palit sa tag tubig. Ang tubig diri guys ay tag 50 ang 1 liter. 1 liter na tubig tag 30. So nga ang tagkuan guys, loaf bread. Nato palaman chicken spread. Grabe ko good. Naikuan diri guys na ay itlog to ani kaunon. Dapat kusgan ta kay unya pag baba medyo taas-taas ba ito. Wala tay kaon mas makuyapan ta.
gamit kay para makauli-ulit tag sa iyo. So hangtod dito na lang atong video guys, no? Always remember, with God, all things are possible. Padayon ta. Cowboys camp, thank you.